Mukabat sa 60 ka mga pamilya ang nawad-an og panimalay tungod sa sunog nga niulbo sa dakbayan sa Bacolod kagahapon sa hapon. Ang sunog nahitabo sa Purok, Lampirong, Barangay 2 sa maong dakbayan. Sigon ni Senior Inspector Publio Plotenia, ang Acting City Fire Marshal sa Bureau of Fire Protection sa dakbayan, nga ilang giisa ang second alarm sa dihang napahibaw sila sa niulbong sunog alas 12:45 sa udto kagahapon. Nadeklara kining fire out alas 2 na sa hapon. Dugang ni Plotenia nga 31 ka mga balay ang naugdaw samtang laing upat ang naguba. Subay sa investigasyon nga nagsugod ang sunog sa panimalay ni Crizelda Benzuela ug dali kining nikatap sa mga silingang panimalay nga kasagarang ginama sa light materials. Matud sa usa ka witness nga si Emily Toledo, nang labas siya sa dihang nakita niya nga aduna nay sunog sa balay ni Benzuela. Dugang pa sa maong witness nga kanunay daw biyaan ni Benzuela ang iyang balay nga walay nagbantay. Gawas sa mga panimalay nga naugdaw, usa ka wa mailang lalaki ang daw naangol sa insidente human kini ni suway pagsalbar sa iyang mga gamit. Duna say mga baboy nga namatay human na trap sa sunog. Matud ni Barangay 2 Kapitan Victor Aliguen nga ilang gamiton ang calamity fund sa barangay alang sa mga apektadong residente, samtang si Bacolod City Mayor Monico Puentevilla ni pasalig nga mohatag og tabang ang dakbayan ngadto sa mga nasunugan.